kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kini nagtutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Di makadakas manong nemi bigla nga nagpukaw ti kuryente. Ay, burn out! Pukpukaw na. Ang nabale, kung naman di kita tuma, nakasindimat di kita kandela. Kat mo tawanan ti silaw kat ti kandela nga sumsumgad ng may mesan mano. Ituloy laeng manong nemi ni Sonia tinagsala. Ngem, kapat-kapatin, gabuti si Arakop kanyak, nga isalsala na, nagsalsala kami matem nga gin-inarakop. Oh, I miss you, Jimmy. Miss you to. Huh? Jimmy? Yeah. Jimmy? Sika na, Jimmy? Nagbiyak ka, Jimmy? Oh, Jimmy! Nagat naglanang matanda ka di bibig mi, mano. Gusto ko na yung manong name, hindi pa nang maamal na pa nang nut-nut ka na di bibig ko. Mailiwan nga talaga manong. Nembes ko mga siyak amis mo. Iti mang nut-nut ka nagibibig na ng iso amis mo manong. Pinalugudok lahat manong. Yan iso pa yan manong nemi tinangalat titakulap ko sa nainsaliksik iti barukong. Isun tinangikat manong nemi tilak ti brana. Makaringgur manong nemi dikiti adda iti asideg ken adayo. Gabungar ti pa nagpukaw ti kuryente. No kaano pa nga kaaldawan o no karabian ti piyesta di minatay so ti pa nagpukaw ti kuryente kanasa. Ngayon nalawag mat kaputa nang namituen sa mat nakasindimat di kandela. Ngayon silaw kada kiti poste awan silaw kada kiti bombi. Ngayon mata silaw nga madamangap aprusak ken mas masahiyak manong nemi. Dagiti duha dakkel nga bumbilya manong nemi ni Sonia iti barukong. Manong nemi. Diba kas dawak ni aglabos mo ni o Sonia. Aglabos mo ni Sonia manong. Sonia. Dati ito Campo Santo. Come on, Jimmy. I miss you, Jimmy. Manong nemi. Talaga nga naglabos eh. Kat ni tinulungan nakbatang nga nangikat iti t-shirt ko. Nga ditoy. Saan nga ditoy? Come on. Saan nga ditoy ko na? Yung saan ko nga may gawid iso naman ang name tulungan nagpayin. Nga mangikat. Mangikat iti pandalon ko man. Bima ba kami manong name iti pansyon. Iti likod ti pansyon manong name nalinis mo. Uri at danton sila, makalingad kam tumatin dito ko na. Hindi ko han manong name. Kanaikat na matan manong name ti pantalon ko. Ni napanamatin inruar manong name ti cobra kat napanamatin nagsak mo na. Jimmy. Saan nga sak ni Jimmy? Siyak ni Eric. I miss you, Jimmy. Manong name ka po siguro ti pa nakabartek nan. Ken ka po siguro at talaga iti pa nakailiw nan iti dating asawa na. Manong name. At dapay kat inyap up nan manong. Nangitugot pa'y gayam.
talaga no bumangon manong name ni Jimmy. Baka kit no bumangon ni Jimmy kit rumari tunek ti pansyon. Yung kasano ko mamakarwar. Kit nasementumet manong. Manong name siyak tim paidana itim pa ready na ng inyap up iti karuutan. Imbaglagi din ta karuutan manong. Oh, ang sakit na bengbeng tinyap up. Kiriswa mismo manong name iti nang rabaw kaniya. Nasipinget manong name iti aglawlaw gabutan na iti penti kandela kadigiti asdeg nga pansyon. Agramo maten manong name iti pansyon ni Jim. No paglata makaringgor di kita dati asdeg manong name nga silaw dalang nga silaw. Makaringgor da manong. Ngayon makaringgor met manong name niya Sonia iti panang romansa na kaniya. Jimmy. Isupaya na mismo anong name iti nang iusok ko nam. Hoy, gumanat talaga mailiw. Inigkanan na manong kat inyusok na yung plaster na sana tinugawa na. Jimmy. Sanga siyak ni Jimmy. Kunaklat tamat. Yung kastauna yun manong name iti pananginiin na panangyukuyok na. Uwan manong name. Kanya pengarod. Ure no adda ka man ditoy. Kat mapan matirik na nabartek kabi nga dua. Iyawawa mi lang manong name no adda lumabas itayan mi. Ngim oray lumabas dasan na nga makita ti ayan mi kabutan nakalingid kami iti pansyon. Awamat ti dalan iti ayan mi nga bandaman. Sa awamat silaw. Uwan, deta lang nga nagsubli. Nagsubli nga dangos ti kuryente. Ngim barbari nga numalpas kamton. Kapot ako na losod niya. Oh, Jimmy. Jimmy. I'm coming, Jimmy. Oh, Jimmy. Pamagayam inteng nga roten iruki nga ipasa na iti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Eric. Sagudayan nga roten surat. Di pagkasalitaan na, iti kalman laing ko na. Idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong name ta makalawas sakbay iti November 1. Napangkon na rinugyan nga dinalusan manong name titanem ti babae nga patpatag kunay. Sayang tapimusay. Sayang tanatay. Tano saan ko mga natay manong name agasawa kam kuma baka adda ko man may sang anak mi. Iso daytoy manong name titanem ni luta. Ohen manong. Naisulsulo. Pansyon manong. Hambot unay nga agado pa lang nagitiya tanong ditoy. Taada extension manong name ti Campo Santo iti ilim. Ngayon na, naruot manong name. Imbaglagi din, taada na tadem nga sampilok nga pinaggait ko. Talaga ginabot ko. Impadaga. Sinukay ko pa'y manong. Kalpasan na, hindi madalo sa akon manong. Inruar ko. Dati pinta nga intugot ko. Tapintaak. Tapnalikas takat bumaro. Pinantakit ipuraw manong name. Kalpasan na, pinentag pa manong name iti blue. Dejay letra tinagan na luta asidera. Na yanak manong name iti Oktubre 24, 1981. Sa pimusay manong name iti March 20, 2017. Manong name
Kada di ko mga tawen, kada isuti na pagtulagan min apa nagkasar. Hemso na lang manon nemi. Tanatahe iti disgrasya. Wen. Duwalaengan nga lawas isunti panakaangay kumanti kalay sami. Nasapa kami nga nangisagana ti amin-amin man. Dadat ka po na no apay natagtakan kami nga naguray. Kat oray ta dua lawas pay laeng sakbay ti kalay sami kunana siguro. Simurot da manon nemi ngagkabsat ni Jojo kasdamat ang kiniluta. Iti awis ti kasinsinda ngalapan nagpipiknik. Mangrugi idin ti summer manong nemi ta Marso. Napudot idin ti tiyempo. Nga dati matiga po na no apay nga naawis siguro isuna. Tapno ti kastakit mapan makipiknik. Tinawagan na kirimpagada na manong nemi talagang ingkawid ko. Saan ka mapan kita sa dagan ti kalay sata? Mabayag pa doon lawas lang. Doon mamay sa wano talong aldaw agad so. Unana. Manong nemi. Mumalmalaman. Hindi agring cellphone ko. Nagsidugarak manong nemi. Hindi tatikapsat na. Ni Jojo. Tumutawag. Api nga ta. Hello Jojo. Manong Eric. Awanin ni Manang Luta. Manong nemi nakidinong parte nagluganan da nga jeep tanang irang kilada. Kat naglugan manong nemi ni Luta iti sango. Nga sigon manong nemi ti investigasyon. Dadya driver at adangin salakan na ti bagina. Wen. Kadadyayan ti passenger jeep. Iti ayan ti abay ti driver manong nemi ti mismo nga kinadinong par ti lugan nga kinadong parda. Napisit ti kain ayat ko. Dead on the spot man. Lalakit kinatawag manong nemi nga nagririyawa ka, nag-ikis, nagtabtabog ka, dandanugak ti angin, dandanugak ti daga, dandanugak pa yan, manong nemi ti diding. Apay nga mapasamak ka na kami ti kastoy kiniluta. Apay. Manong nemi adot na sugatan ngem nila ang luta ti awan ng gasat na kariti nga disgrasya. Nagsakit. As in nga nakasaksakit manong. Nakasaksakit nga talaga. Ado nga luwate nagarubos kanya. Kat ni? Diyas tamanen di kimi na tayo. Andag manin iti tanem na manong nemi. Tinalusak. Kabutan na dalusakon, pinintaak. Napintas to una yun dito nga. Lugar, yung tumadanunan ko na. Iti November 1. Manong nemi, abag isumatin nga. Aksibnget, di panawak, pumanawak di Campo Santo. Isubay lang mat manong nemi, di pa nakadlaw ko. Nadagayam, babae ti kaabay ko. Huwag manong. Talo lang nga pansyon tinagbaitan. Nga di talo nga pansyon manong nemi kat santa pa nga natulusan. Idinto, tarajay, pagtaktaktiran di may isa nga babae kat nadalusanin. Malapsak mo iti ayan na. Iso di mabatog ko iso na manong nemi nagsardingat. Agsang-sangit. Makibiyangak man ko na. Ading, rabiin. No saan da nga silawan di silaw dito Campo Santo. Baka nasip ka tutuyin. Umaykan na agkuyugtan. Kinunak ba nung naming ang saan naking kaskaso? What? Kaputa din akma di kaskaso.
Di ba am? Tinalyaw ko kiti manong nemi. Kabutan na ranyag ba't digri talo nga sinandyan na kandela. Kat makitkitak tinagan manong nemi ti adda iti pansyon. Lalaki? Jimmy? Boyfriend na siguro. Uno sa angkat asawa na. Ading, may kangkat ni. Delikado dito'y. Awang kadwamon. Naiputputong matgaro dito'y. Naglateng kaskaso. Pinanawa ko mo na. Ngayon nagkita kami manin manong name iti day nga babae di tumtengen iti talaga nga kaaldawan ti piyesta ri iti binataya ko nada. November 1 manong name alas 3 dada akong ditoy. Nagitugot akong ti balon ko Pangrabi adda pintugot ko nga pulutan manong. Tanukas kasunulaing mabaling ko matagpatnag dito siguro. Umyan dito Campo Santo. Dahil talo nga saan idi nga nadalosan nga pansyon manong nemi kat nadalosan dan. Nasapadahan sa nga imay. Tani? Adamot ten atang. Baka sanda siguro nga umayin ni hata nga kaaldawan. Baka iti bigat kay Mayda. Ganiti ayan ti pansyon manong nemi nga ayan ti babae idi. Imay ko dinalusan ti pansyon Lady Lota. Awamat tao. Kaputa lumabas-labas, manong nemi, digiteke, adda iti akarubang, adda pansyon. Kaputa mayaten tiriknak. Nang lukata ko na ti beer, tanang itugot ak manong, iti styrofoam. Ngayon ti ice sa manong bute. Rinogya ko na. Kaumat ngamin kaduak manong name ita siya klayangan ti kadua ni mama. Sa baliwat tinapanan ni mama manong nga Campo Santo. Napan na sinarong karan ti tanem de di papa. Ken may sakab sat mi. Burdek nga 8 pa lang taon na iti matay. Idinto na rin kakabsat ko manong name kat na ikamang da iti adayo. Iso nga siyak lang ti kadua ni mama. Dagdagdagan nag-idin ni mama manong nemi kalpasan nga makatawen na sipod pimusa ni Luta nga sumapula kanon ti kasukat na. Ngamtya ka mo manong. Tahong pa iti nasa pulak. Kadni, agtalunton nga tawen sipod pimusay ni Luta. Adumot dita di kiti babae manong nemi nga isoda pa yan ti mangirengreng o namang tedi ti motibo nga panagkrusonada na kanya. Ngamsang kumatita nga kaskaso. Unang orat ni mama, anong orat ti ornong mo? Nagtrabaho ka mga opisina no ti kabat agasawa. Lipate mo ni Lota, gabutan na tayen. Tinatay sa aning agungar. Sumapul ka sa bali. Ma, no dumteng to latta. Teka agdanag. Hala, sa bagay obing kamot palaang Sumti ko na. Nakaduha ko nga beer, manon nemi, iti tumaliyawak ti ay miyanan, at dan ti babae. Nagdagsang-sangit ba't manin? Nangalang iti pulutan, manong nemi sa ako binagkat, dati ayan ti icebox, na panakitayan na. Ay, ading, nagsangsangit ka manin. Nagsangsangit. Taora ibusam ti ado nga luam, amin nga luam, sa anin nga agungar pa ni Jimmy, tinalyaw na. Siyak ni Eric, ijay matayan ko. Talo lang nga pansyon, tiba ita. Nagmemesa ka? O isa nagmemesa. Kahit mo, kahit kaduwain ka. Ano ba tinagan mo? Sonia. Kaano pa nga na tayo ni Jimmy? Uy, almost imo no na lang ni Lota, girlfriend ko. Iti 3 nga bulan.
Ano na yung patay ni Jimmy? Na-disgrasya. Ha? Nakidinungpar. Dinungpar daw. Baka dandani kayo kasaren. Nagkasar kami. Balo ka. Ada anak yo? Awan. Kakaskasar mi. O may makabulan. Sayang niya. Huwag nga ron. Ako pa na sa pula mga kasukat na. Awan to tagbaling kasukat ni Jimmy. Isisundulat ta. Kaya mo tuminom? Beer. Saming light. Loktan ng pangaron. Kastaman ko na. Nabigla nga. Dito, iplastar dito eh. Mabalin, pagtugawan talata na ito, rabaw ti pansyon ni Jimmy, hang siguro agonget. Hamat siguro. Ada balong mo? Awan? Hindi kahit nasa wen, agawid ka naman daw. Tsaka mo. Ada balong ko. Nakayat mo, kapangandan ton. Ay bandon to dalutakin ni Jimmy. Takasango tayo da. Kasango tayo dating asawang kasama tayo girlfriend ko. Amom, 2 weeks kumamatin, nagkasar kang kumamatin. Kaya na disgrasya met. Para ken ka? Agbaso ka? Mahalak ti baso? Hanin? Tangguap ko latan. Agyaw na. Sige. Kamayatan ngomin inom kami manong nemi ken nakandasar ti pulutan. Dipstick manong nemi. Tintugot ko ang pulutan. Naman na nagsabat na kiti matami. So na ito talaga nga naliday. Yung napintas manong. Agsagsagawisyo di trik na numatmatak na kiti nabiyag nga matana. Makabulan lang kano, sipod nag-asawa da, kini Jimmy. Hindi mas disgrasya ti asawa na. Sonia? Yeah. Naibagam itay tinagan mo nga Sonia na. Hunsa. Ang kunsabi naibagaman. Naibagaman di Sonia. Naibagam din tinagan ko nga Eric. Nakataluak namin eh. Kaya nalapos kayo mga mabalaw. Mabit lang. Ilokatang ka pa eh. Baka saan ko manay data? Di alis to man lama pang gumatang. Mano ka dita? Sa nga case. Baka nadakadwa ka uminom ko na sa nga case. Nagpatigak lang ang tilima. No 5. Edi inom kanya. 7 Ay, wala ya. Diyan ko pagay makamagkwentan. 7 kanya. 5 kang ka. Di okay yan. Ay, mas matipulutan ta. Napindas ka? Sonia. Agaw anak. Gwapo kami. Sino nagugwapo kami? Didi Jimmy mo siya. Awan, di pa ang isukatakpay ka ni Jimmy. Nagpulutan ka. Alis to ka mo bartik, no? Hindi ka agpulutan. Jack, sabat mo makaawid? Ano? Nakatalo ako na. Nakaupatak maten. Nakalalisto ka kami nga uminom. Alisto ka mabartek ka. Ito yung makaupatan manong naitang ko na. Napamatimak din manong nemi. Itirabaw ti panchon. I need a music. Kung na namatan manong. Ngayon naalak ti cellphone ko na. Napanag iti YouTube ko na. Simapo na ka na tayo. Sexy nga music ko na. Ne. Nagsala-sala matan manong nemi. Oh, come on. Nagsala-sala. Nagsala-sala matan nga kinikin. Sonia? Yeah. Ay, dati nga bold dancer. Man. Mahilig ka kiti sala. Nakainom ako.
Oh, buyaan da ka di kita glabas. Di, buyaan da klata. Come on. Apa yung mga danggayan? Come on. Join me. Si magpatak mo't manong. Eto na. Insa. Dinanggayak mo't manong. Kaslasala ka dati kantang ano? Say a whisper. Noan, di kuhan manong naimi kat karabasan nakmatan. Para open nakmatan manong. Nagadagsangit matan. Jimmy. Jimmy. Uy. Lepate mo ni Jimmy. Jimmy. Where are you, Jimmy? Where are you, Jimmy? Nalpasan ni Suna manong naming ang sanak ba't paya nalpas. So tinaramid ko manong naming isumaten tinaganda. Kaya din tuloy ko na. Sagmatan tinang bayo ken ko na manong naming kat kasto ni taas asog na. Oh, Jimmy! Jimmy! I'm coming again! Oh, sumabat ako no! Oh! Nagkinayat kit kami manong naming. Kapag isumit manong nga. Nagsublin ti kuryente manong nemi. Nalawagan ti Ermi. Dago sakla di saag manong nemi sa ako inalo ti karwate kinikat na. Inaalis to ak manong nemi in sublit ti brief ko, ti boxer ko, ken ti pantalon ko. Tinulong ak ti suna manong nemi ta nausawan sa. When nakasukat kami, dada lumabas. Manong name iti ayan mi. Pre! Da kuryente! Uy, da kuryente. Nalpas ka sabat na yun. Mayat mat na tayo akawan ti kuryente niya. May balin nyo na ta. No, nabartek sa rin niya. Kaslasahan nga may sarang pa manong name ni Sonia Tirupan. No, sawang kan? Tapasama. Jimmy? Saan ka ni Jimmy? Abi nga, ginuntawayon ti panakabartek ko. Abi nga binartek na. Saan ka binartek? Pinainom ka lang. Inom ka man nga inom. Kakaakla ti lima ko nam na inim mo met. Sa giinom ta. Ako nga roten. Kain mo pa eh. Kain ko pa eh. Ti uminom? Wala ti ko ha. Isuda nga to ha. Uray na karad. Nagkumatang. Anis to ha? Okay, no problem. Sumurot aklatakan kan. Dito pa lang arod pumano dito eh. Ta-internet na bigmidas ka na ka. Nga uminom? Sige. Nagpakadak lang arod bihit ka ni Jamie. Impagngag na kanyak manong. Jamie, sorry ah. Pagarup ko na si ka ni Jamie. Ninimat gayam Eric. Jamie, uray ta. Natay ka batin. Sorry ha. Damat sa balin nga patpatig ko. Nagtalinan ka lataman iti kaon ka. Hanggang to kumalipatan, Jimmy. Basta that anniversary, pet birthday mo, ken kastoy nga aldaw, nga di pinturong, o may kasarsarong kanan. O rin o danto na sawak. Kaunak idi, kasana kong gagayayat. Ngim, hangko matungpal. Gabot agayatak ba't manin. Jimmy, agsubliak tumanin, ha? Umay kan tumanin sa rungkaran. Halpasen? Halpasen. Sika, di ka mo pa nagpakada. Hindi nagpalagpakada. Tada sublianak sa jay. Nagsubliak manong name iti pansyon ni Luta. Luta? Impangag kumat, manong. Amom, gumanat unay ni mama.
nga da kasukat mo. Tapno, andan asawat, tapno ang gopo ko magtiniso na kanya. Amang jakay ko ba iti? Ako nak, kamay masalang ti babae ti biyak ko, nilaing lota. Ngim, sorry tasang ko na tong paleta. Sa bagay, nung naragsak ka mati, di ba? Tapno naragsakak, masapul nga gayatak manen. Hanga bale, o may kandulat sa sarungkaran. Ti birthday mo, death anniversary, ken kastamaten. Iti kastungal daw. Uno, iti mabilang iti Nobyembre. Panahon kan. Agsubliak tumanin lota. Bye! Iti taliyang wak ni Sonia manong name o mis-isam. Tinulad mo di dialogue ko Ano? Tinulad mo di dialogue ko. Kasi mo ti panagpakadak ni Jimmy. Kawan. Tapay. Ada ka di ba na nakainlabang? Sino? Sika. Andan na pasama ka na ta. Gusto ka rumeng laing nga. Sumbatak tinaramid ko. Tinaramid ta. Sigurado ka. Kaya't mo tikas kanyak na balo. Subsobran na tayo nga tao. Okay. Ang bilbil na iyat, gusto pa karig na. I love you, Sonia. I love you too. Jimmy, sorry. Eric. Sorry ito pinagbaling ka nga Jimmy tay. Ngayon among masanga siya ni Jimmy. Yeah, amok sanga siya ka. Kabata. Sikat ikasukat ni Jimmy di biyak ko. Let's go. Okay. Inta ituloy. Inta ituloy tuminom. Sa tanto agin ninom. Sa tanto agin naan. Silukat manong nemi nga resto bar manong nemi tinaparan mi. Nag-order kami ti pulutan, ken beer, manong nemi, no anyat inrugimi nga ininom, kastamat itintuloy mi. Kaya di manong nemi, marik na naman yan ti barteg na, nakatalo manin manong, nakaupatak mat manin. Iti mat lang restaurant manong nemi kat at the hotel na. So nga na parang iti counter, nangalakaw niti kwarto mi manong. Nag-order pa iti arak, kadimbalo minti uneg manong nemi. Kaya dada kami niti uneg, imarakubot manen manong nemi ni Sonia. Biti na kita Eric, kasano nga nabitin ka kadamindowa ka? Meaning, naginangakat ako mapilabiit and then fight na naman. Yung madatamat nga amin iti Campus Santo. Nagrugit ti arawate ko. Yung sa nga bali, at pagsukatak. Kasi ka, at pagsukatam, hambat nga nagugit na hawate. Yet ko dagdigos. Let's go. Intay di banyo. Okay, iti banyo. Imbati min dagiti arwaten mi iti ruwar ti banyo anong nemi kat simrek kami nga naked. Kredadda kami ti sirok ti shower na ginarakop kami abinatog min ti danom ti shower. Padada manin manong nemi nga makitak ti pintas ti pamagi ni Sonia. Uwain manong nemi nakasilaw ti banyo. Kaya makitak ti pagkabuklan na. Dahil kita minanasahik itay manong nemi na duwa nga bumbilyana. Isot yung sublat ko manong nemi nga kinirab-kirab a kinaramkam kat kastaon iti panagasog ni Sonia. Oh,
Jimmy. Shh. Eric ko na. Sorry. Oh, Eric. Oh, Eric. Nagmayat. Parang karamdam mo. Oh, nasakit ng nag-anas. Oh, Eric. Oh. Kalpasan data manon na imitira pa pa ng sinusublat ko kinirab-kirab da kiti duaman sanas impababakpay ti ulok kad nagparinto mga isangwanan na. Kalpasan naman nung naimi baklay ko ti may sangasakan. Kat imuna pa lang met aman nung naimi sinabunak. Binugwak. Hangabaling awan raman na. Basta nabuguan. Sinabunak sa ko binugguan. Kalpatan na manong naimi. Yan. Isutin sublat ko nga pulutan. Manong naimi. Nakaimimas nga pulutan. Tanokasta nga sepsepak. Eric. Gusto ko na ito pa ng sepsep ko na panang kunot ko ka talagang ikinod met barong name ni Son. Sa ako isal-sel manong name ni Sir Rick tatidog ka na karasa nga dila kaya nagsukain iti o nagmanong. Wan manong name saan nagpayang nagalumiim nga nangigup-igup manong ta nakasabsabor no itay manong name kat binugwa. Ngayon tayo agsabor-sabor manong nemi nakanananam kasla na imas nga digo ti bulalo manong nemi nga lakod da di Mr. PJ di bakara. Eric iti o nagtibanyo manong nemi nagsinabon kami no itay kat kinang ko iti makasabon kami na sumutin din nagparintumeng kat neng iti may kadwa kong daway ninsakmulnan ti armas ko. Sonia, ang galing mo. Kalbasa nga nakabuelnas kami, rimwar kami ti banyo, manong name ket intuloy mo manen para iti may katlong arikos iti rabaw ti kama. Nimit manen na, manong name Sonia, timuna nga nang romansa kami, kas tinaramid na itay, idya kampusanto. Sumanong name ito nang duman sa kanya nang kadigribig ko nang kinikidnit iti barukong ko sa nakinan manin manong name da ito maarmas ko nagbulingling manong name kat nangankam nga doa. Eric Sonia kalpasan nata manong name inulit na matmanen ang pisok nga iso mismo tinang isarek kat tinugawan nakmano. Hindi kuyok na matmanen. Di pagpintasan naman ang nemi kat makikoperar ti armas ko. Tatalaga nga napahot mano. Ore man paginibos kami ko na. Baka isun tumalat at surrender ko. Nagpaiso manong nemi, nimit lang Sonia, itinag-surrender ako na tama na. Thank you, Eric. Imbaglaki din ta, nakibiyang kay dibiyang ko. Imbaglaki din ta, inasadgan na. Imbaglaki din ta, inyoferan nak ti mainom. Imbaglaki din tagbadpada ta, nga libre. Imbaglaki din ta nagsabat ti dalan ta. I love you, Eric. I love you more, Sonia. Intuloy milayang timino manon nemi sayang ko na. Sabi tuloy ito nagpulutan. Kaya mi di malpasin manon nemi awanin ti sabali na ramid mino di nagida, naturong, naginana. Kaya mi di kabigatan na manon nemi nagsarunukam nga dua iti banyo imunaak sa si marunong nga nagbanyo. Saan ko pa ilang nga nakasuot manong name iti arumatek iti sumagpat iti katre para iti maudi akong taway. Eric. Maudi? Ay, kan mo saan? Saan tungatan?
Saan to ka din mapasamak pa? Maudi, kada ito yung aldaw. Kada ito yung nagpat na. Sige, may kamanunukan. Namin pat idirabi, di may kalimaitan. Gabutan nakainana kami, manunay kan nakaordnong kami manin. Adadamanin manunay mi tirugs nitong galmay sa kada kami. Madlaw-launay manunay mi nga nakaordnong isuna kat nakaordnong akmet. Isu nga kastuon ay manin manunay mi kaya tiket itong galmay sa. Namin dua isuna, kat namin sanak lang, nga nagsabat pa'y, idi, na mapanan tirik na, kadi sumatan ti panagpidua. Idi rumuan kami ti hotel, manong nami, inarakop na, para iti mo di akong daway. Abi ka man kung di kasta mo di akong daway. Kada ito yung aldaw. I love you. Pangitulot akang ka, sakta dalugan na. Mga laktulatan ni tricycle. Abi ganti mo kaya nga maumayag di balayo? Basta laglag pa. Sonya tinagan ko. Mabaling ganda nga alam ti cellphone number mo? Maminsan doon. Kasanong nga makontak ka? Di mo ibagat ayam mo. Sa balyan na ito nagsalita. Saan ako naglugan ti Kotsem? Mangalakam ti tricycle. Tricycle! So niya mabidlang. Ito mo kung makang cellphone number mo. Ibaga mo kumat address mo. Tapno mapasyar kan to. Pagkita ng tulayan dyan Campo Santo. Hala? Pagkita ng tulayan dyan Campo Santo. Ito na no? Ito no, dumano man yung piyesta di minatay. Hala, makatawan? Manglukloko ka, anak manglukloko. Basta kita tanto manin. Bye. And thank you. I love you, Eric. Thank you. Nakangangaak nga nang isursurot ti pa nagkitak tumadadayon nga tricycle manong name. Diyak mo na naamuan sa address na. Kanya nga ta. Apa nga din imbaga? Apa nga kaslada dyan lang timuna kan maudi? Apa nga din itad di cellphone number na? Sana kit ibagang kita kam tumanin? Ito sumarunong di pinturong next year. Diyos ko. May salah nga rabi. Hindi kita sa wanda ito. Ang mga mat sa nga tao dahil dyan. Baka ararya. Kahit mo sa wan nakilabi. Imposible. Ang ararya ni Sonia. Tao. Napintas. Naimas. Nalaing. Ngayon para iti maudi agong daway ko na. Api nga din na imbagat address na. Api nga din na cellphone number na. Sana imbaga kita kam tumanin sa Campo Santo. Into dumteng manin ti Nobyembre 1. Manong nemi na istoryak da ito'y kini mama. Kaslasaan nga mamati. Uwen ha nga mamati. Naka-imposible ko na. Naaramin tiyo. Itilikutan ti pansyon. Gapong harot na nagpuang ti kuryente mama. Ay ngakit ito rin yun. Gapot na may iliw isuna. Kanda barteg ka mga duwa. Sa amin madlaing tuloy ti hotel ma. Ito kasi dahawak. Di na imbaga ti address na. Di na inted contact number na. Sana imbaga kita kam tumanin into no sumarunong November 1. Dahil nga kami tinarik ng kengkuhan na. Agayatak kengkuhan na mama. Kadagayat mediswa na kanya. Amay sa abalo. Kaya niya karod na kita. So, tinakarik na tayat. Makabulan da nga nagkasara sa nabalo. Ma, ano taramidak na sa pulak sona? Yung manamukang kanon nga trumbe nga ramidam. Mapangkasa dyan na ma. Sa pulam ni tricycle nga nagluganan na. Tasalud-sudom kayong kuwana.
No sa dinot ng ituludan na kung kuana. Ayaw na niya. Natandaan ang sidecar number na. Natandaan ang nakita tayak tuman ti huweting ko na. Tamo gusto di kombinasyon di number na. Ayaw na niya. Haginak pa ti barangay number na. Alis to lang arto sa pulin no kasta. Kinunak manong name ket data. Nagpatulong nga itadang gayim ko manong name nga agigam kada kita iya listahan di kita iya operator. Alisto ka na sa pulan manong name tinagan dejay tricycle kenti address. Napanak manong name. Sanak pa lang nagsublit ti bisina ti kabigatan na. Why? Ngayon sumad lagayam ti operator. Sa agasyak ti driver. Sa live ti operator. Ngayon at na ti driver yo. Kan tagano. Imbagana. Napangko dinanon man. Kahit nadanong ko ti tricycle na manong naimi ti balay. Nga paspasada. Ay! Kulas! Dawa kasapol ka nga! Ni sir! Ala ka di ba kayo ka dati anak ko nga tricycle driver, sir? At ako may importante nga sa udsuda kang kwa na, nana. Happy ka di, sir? Malakip mo ti napid na sa babae nga inalam ti sangot ti hotel. At daki din na nagpalugan kang kwa na. Malasin na? Malasin ka, sir. Nangitulodam kang kwa na. Mabalin nga ipaduldong kanya. Naglugad ng tikutsek. Tama pa na sa dyan da. Mabalin ka di? Argilak talugan mo. Isa doon mo lang kanyak. Ang pagkilugan naklatang ka, sir. Sige, intang araw din. Manong nemi may isang semibungkalo iti nang ipatuldang kaniyak ti tricycle driver nga Nicolas. Di nga balay, sir. Ti iya simbrikan na. Handa nga ti isuna. Tsak man mo. Sigurado ka? Wan, sir. Mabit lang ha. Oray na. Yung oray na. Oray saan, sir. Panawang kalatan. Okay, mabit lang ha. Mabit lang. Awatam nito eh. Hoy, nagdakalan sir sa karibo. Nagkaroon no. Nalukatan tiri daw manong name iti balay kay trimwarte. Sir, iso na dyan ni. Naka-short nga naka-sleeveless, naglapsan. In-check-in mo idi sir. Nga mapi nga di mo amot balay na. Shhh! Katanay. Alam mo nito sa 1,000. 10 akon. Sumrek akon. Sir, naglapsat. Good luck, sir. Manong name liniktaw ko tidalaktawan ta nakalukat med tirawangan. Hi, Sonia. Eric? Binigla naman ang name ni Simrek sa nindragap tiridaw. Sonia, mabit lang. Sonia? Pinakigas ka, sumanong. Pacheck nga da, ridaw iti likod. Nagpalikod ak manong name ikit nakalukat ng peso ti ridaw iti likod. Simrek, napanag di salas. Kaya dito ta makita kisuna nakigtot. Inarakop ko ang dagos. Eric, no. No. Anyang ano? Eric, at asawa ko. Ha? Nadalabit na panan na. So, kang delikado ka sumangpet. Saan ka nga wakas ta? At asawa ko. So, tanang ka kumalang. Kan pumanaw ka nabalin. Naimot na asawa. Diba? Nabalo ka? Nabalo ka? Nga magkalbasan di makatawan, inasawa nagjakabsat ni Jimmy. Ha? Nga magkabuta, iba't patig ko pa lang ni Jimmy, iso nga sasarong karak, iso nga sang sangitak, di pa nakapukaw ko kong kuwana.
Kitsa nga ron. Kunak pa lang ipatpatignak. Sorry. Sorry. No sa mong ipatpatig ti asawam? Sino nga ipatpatig mo siya? Imagine, namin aduta, nagpapasta iti dahil di nga nabihin. Kabulang siguro ti partek ko. Ha? Already din usawang ka, may imanukot ka, may. Kabuto nalaing ka. Nalalaing ka kami ti asawa. Please, Eric. Diya kahit di manggulungan ro, nga biyag. No, mamon ti asawag na ito, baka no, isungin ka kumain. Irid mo karoon kanyak ti cellphone number mo. Ha? Please. Tapos na magpuntahan ka. Saan ka pumanaw, no? Saan mong ito cellphone number mo? Sige, ipunbuk mo nga ron. Imbaga na. Indial kumat manong. Nag-ringmate nga sa nga talaga ti cellphone mo. Laing ka nga ron, din. Inka nga dandanitan ti asawak. Alaing ka. Maminsan pa nga ron. Uy, sinakara ko. I love you. Sonia, kadno saan na ka maparagsak na asawam? Umay ka lain kanya, kad nakasagana ka mong paragsakan ka. Manong name na sumangpedak di balay, dinamag adagos ni mama noon at napasama. Masarakak mama. Ket? Ang taman gaya man asawa na. Anya? Adas si asawa nga nakilab making kang kati namin ado ka. Uwen. Asawa lang, inasawa ka naman lang ti kapsat ni Jimmy na asawa na. Yung saan ako nung ipatpatig, ta ni Jimmy pala ti patpatig na. Yan na naka-ordinarik na naking ka nakilab-making ka na dyan nga babae. Dakal ti mamatik, mama nga, ipatpatig na. Kaya ipatpatig na ka, ipatpatig mo, at asawa na. Tila masarsarakam. Yeso nga taramidam, Eric. Lipati munday ta nga Sonia. Kaya awan asawa na sa puleb. Tila masarsarakan ka. Unig pwede kang pusanto. Chablo. Tawag-tawagak manong naimi ni Sonia iridamo kat magisugbat magpailaeng. Al-alukoyak manong naimi ang sinarak kami. Ngam sana pulos kayong manugod. Aging nga nga diyakon makontak isuna nga buti nagbalbali si Koran ti simkay. Ada nagidigon daway nga lumabas-labasak iti balay da manon name. Tatsamba ako ma. Aging gang kadag ko. Siguro. Katkas di lang tinapasamak ka na kami. Kat no kasta manong name nga madanunan ti kastoy nga aldaw Nobyembre 1. Mapanak iti pansyon dedilota. Nabayag matang nasang ko nakita iso na manong tiyakmat maranra na. Uno saan siguro nga iso? Uwan manong. Kahit kada ito pa nagdadalos manen manong naimi ti pansyon. Napanak manen nagdalos. Kahit nakita ti may sabakot nagdadalos iti pansyon ni Jimmy. Ana. Ay. Namarigatan kayo sa tulungan kayo? Ay, saanin marok kaya kababayin mait. Kapinano ito na tayo? Balik ka anak ka. Kita din nga dating asawa na. Ay ni Sonia. Uwen. Ay, awan na dito. Napanandan na. Napandan nagnaid sa Isabela. Sa giant tinakadistinuan dyan asawa na kapsat di Jimmy. Amam ni Sonia ay. Amam mo ka na. Adasang ko malipatan dito'y. Kredi nga tawin. Last year lang. Nga saan ka na. Saan yung nga naskin pa yung mamam na. Sige, nakpay. Anong name awanan ti damag ko na dilagan tinaudi nga damag ko may panggap kinisol niya. Ngayon talaga nga saan ko malipatan ni Suna. Iriag naman manong name awampay ti kasukat ni Diluta. Awampay ti kasukat ni Sonia.
Jak tula mo manong name yung tundumteng ti talaga nga babae nga naikari ngagbali nga katakta ko na inay ko. Mabalin siguro nga maybe next year or maybe never. Saan nagbat kadi ang napili manong naming ano talaga nga mariknak nga ipatpateg ko. Impateg ko mat ni Sonia. Iso na lang tasamad gaya man nga nawaya. Naguro-urayak no sino ti dumteng nga agbalinto nga nawaya apara kanya. Dito nga rin, di ba kasalita, manong naming nga nagyaman na klaon na iti anos mo, nga nangibasa, kalpasan nga nakinsight kin ka, tititalian na kin nangurnos. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagadi padak nga di mga kin nagbuya, mapower to your program. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Eric. Thank you mat ka Eric, hindi ka pa nagsurat. Salamat po ka na kita amin nga nagbuya, nag-comment. Salamat po ka na kayo.